Asa? Barangay din ba? Murag kita sa Naragamo. Murag na sila diha o. Ato mura. Ta, mas naaragya. Tana lang ta. Sir. Ay, may ngapon. Saya to. Ay, Asya. Na sudah lang ya puso. Sulit lang. Sir. Sir. Saan mo diri? Tuyo sir kanang Ta mo galuto ta. Galauya ta. Sorry sir. Nalagay mi tuyo undo, sir. Ano sa may toyo sa ako ah? Ano ka bala mo mga anak ko diri? Balay ni di ni barangay yun. Oh no. Ako tanod pero balay ni di ni barangay yun. Basta saan lagi ako kauban, sir. sir Dali, kwarta dali, dayon. dali, kaya na yun nagpa-blatter. Dali. Sa mga akong isa ka. Sa Right ni hand. si problema. Ayun ko dali. Si problema. Kami ang mga sinaligan, yung mga tano, diri sa ato ang barangay. Kung naay mga problema, sakto kayo yung gianihan, nga manhi mo para mo reklamo mo. Ano lang yun mo reklamo? Ano sa nawala ang inyong bag? Kanya, sir. Wala sir. Kasi nawalaan. Ikaw. Ako. Kung sa'yo sa imong bag? Duha ka cellphone. Yung cellphone? Sa pag yun? Kwarta dayon. Porta? Delikado ni banda kan ay yung mga labtonon di sa tumbarangay Gaghan dahil. na murag na mayumpay na yun ang Double check unya ha, double check unya. na to. Abot og alas 6 pero sa alas 12 rubing mo. Rubing ni Oo, unya alas 6 pero sa alas Alas 12. Upat raman ta katano di sa tumbarangay. Rubing ka ikaw suluhi. Sulog rubing kaya ang isa por pikas por siyang purong. duwan ako na chip. Ha? Duwan ako na. Usa otro. Say nawala ni mo? Cellphone do ka mo? Duha ka cellphone sir. O kuan dayon. Kwarta dayon. Kwarta dayon. Confirm na ginawat la. Yes sir. Confirm na gyud. Ano gugong parta. Pila may kwarta? 30 mil to sir. Dako ni bro. Si 30 mil, tarong ka 30 mil ha. Trabaho to. Tarong ka, wako gibinawang. Lagi sir, promise Ikaw, sir. Wala bayad wala- namin? wala ko na Bayad na ba binaw. ang utang? Inood ka to. Punta 30 Ano, 15 naman yung declare sa ko ha. Tarong mo ha. 2,000 ang ganyan ang nasa kuwang. Ay, tarungan na yung bahin ba? Tarungan na yung bahin ba? Buwang ka? Tarong ka ba? 2,000 Roman. 15 na yung declare sa ko. 30 mil. Lagi hatag sa kuha.